Gabi na pero online ka pa. Nagtanaw ko sa atong karaang chats. Daghang good night nga puno sa gugma, karon hilom na ang tanan. Usa kasi walay reply, murag kalit lang kang nawala. Sa mga pulong nga permini mong isulti, na di ko mabiyan. Nganong sa kalit na usab man ka, ako ra ba gihapon ang naghulat nimo karon? Nagtanaw sa imong pangalan online, napagihapon ang atong pictures, pero ikaw murag lain na. Nako gihapon ang pareho, ikaw lang ang daghang pangutana, ungawan na nimo tubaga, o kada notification niya paabot, naglarong gihapon akong dughan. Masakit man di ay ang hilom, kaysa tinuod nga goodbye. Send mo nagwala lang ko nimo, bisag ikaw akong kalibutan sa una. Send hangtod karon nagulat gihapon sa usa ka reply nga dili na mo abot. O tingali ang pinakasakit, kay ang tao nga pirmeng online, siya pa gyud ang wala na'y panahon.